Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Dalay ko ng Diyos nining kapunon, aniya na usab kita ning atong tulumanon, ang pulong sa Diyos. Mapasalamaton kita sa atong Ginoo ni ining lain nga adlaw nga yang gihatag kanato diin kita makahimo na usab sa pagpaminaw sa pagtuon sa iya nga pulong. O mao kini ang atong gitinguha nga kita makahibalo sa iyang plano sa atong kinabuhi pinaagi sa iyang pulong aron kita makahibalo usab unsa ang natong buhaton matag adlaw. Nakahibalo kita nga naa kita karon sa panahon sa kangitngit diin ang kasal-anan naa sa atong palibot sama sa mga butang nga ordinaryo lamang. Daghan ang mga tawhan wala na gani moila sa sala nga usa ka butang nga dili unta nato pagabuhaton. Sama na kini sa usa ka tubig nga ginainom matag adlaw, wala nay guilt, wala nay feeling sa pagka nakahimo og sala o nakahimo og kaguol sa kasing-kasing sa atong Ginoo tungod sa atong ginabuhat. Wala nay bisan gamay nga bahin sa atong kasing-kasing nga nagakasubo ni ining pagpakasala sa daghang mga katawhan o bisan pa sa atong kaugalingon. Aniya kita sa usa ka panahon nga napuno ang atong palibot sa sala nga sama na lang kini sa ordinaryo nga mabutang nga kung kini pagabuhaton mao na kini ang ordinaryo nga ginahimo sa mga tao. Wala nay kahadlok sa Ginoo, wala nay kabalaka unsa atong ginabuhat, mao kini ang atong pagkabutang karon. Busa atong tan-awon kining bahin sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo kay ato nga pagtan-awon unsa man gayud ang gihimo ni Ginoong Hesukristo para sa atong mga kasalanan. O kining bahin magasugod ni ining iyang pag-anhi sa kalibutan apan naa gayud gipakita ang dako niya nga pag-antos, dako niya nga paghalad sa iyang kaugalingon diha nagsugod sa dihang misaka siya didto sa usa ka harden sa Getsemani. Ug mao kana ang iyang pagpakita sa dako gayud nga kabug-aton, dako nga pag-antos, dako nga sakripisyo para sa atong mga kasalanan. O kita nga mga tao karon nga wala na lang nato bali-baliha nga ang ato diay nga mga sala nakahimo og dako kaayo nga pag-antos og pagdangoy-ngoy bisan pa sa kabug-aton nga gipas-an ni Ginoong Hesukristo didto sa cross sa Kalbaryo ug siya gani gilansang para sa atong kaugalingon. Wala na nato batia kini kay abi nato og tanang mga tao maayo na og pasayloon lang sa atong Ginoo tungod kay anuna kitay Ginoo nga mahigugmaon.
Yes, ana ay Dios nato nga labaw sa tanan, mahigugma ug mohatag kanato sa tanan niyang pabor, ug ang iya nga kaluoy ana walay katapusan, ana mohatag kanato sa iya nga pagluwas sa mga tawo nga maghinulsol ug magasalig kang Ginoong Hesukristo. Apan sa mga taong magpabilin diha sa pagpakasala ug walay pag-ila sa kang Ginoong Hesukristo, ana usab ang dako nga pahamtang sa Dios nga silot alang kanila. Ug ato nga tan-awon karon nga dili kini usa lang kabutang nga ato nga pagkataw-an o pag-yamiran o dili na lang nato pagalingion o dili bali-balihon kini nga mga butang nga naa karon sa atong palibot, ang sala, ang daghan nga mga kasaypanan, ang daghan nga mga pagsupak, ang immoralidad, ang inom, ang daghang mga paggamit sa droga, ang paggamit sa mga butang nga makahimo sa atong lawas nga maluya, masakit tungod lamang sa mga gusto sa nudnon nato nga panginahanglanon, kana nga mga butang nakahatag kanato og pagkawala diha sa atubangan sa Dios, pagkawala diha sa gugma sa Ginoo, ug wala kita pag-ila kang Ginoong Hesukristo mo hinungdan nga naa kita sa dako kaayo nga silot nga ipahamtang unya sa tanan mga katawhan nga wala motuog, wala magasalig kang Ginoong Hesukristo. Busa ato kining tan-awon mga higala. O mga igsuon, nagasalig ako nga ana kamo karon nagapaminaw na usab niining atong tulumanon ang pulong sa Dios. O ang ato nga titulo karon nga hapon as ang mao ang topic diha sa pagtan-aw nato didto sa Getsemani diin si Ginoong Hesukristo nagantos, naghatag sa iyang kaugalingon, nagalantaw sa unsa iyang mahimo o unsa iyang pagabuhaton, ug naa gani ang iyang tawhanon nga kabalakan ni adto nga panahon. Si Jesus didto sa Getsemani. Ug mao kini ang atong pagabasahon, ato una nga pagatan-awon dinhi sa ato nga Biblia kana nga bahin gikan dinhi sa Mateo 26:30 ngadto sa 46. Mateo 26:30 ngadto sa 46. Ug ang pulong sa Dios nagaingon, ug sa diha nga sila nakaawit sa usa ka alawiton, sila migawas ngadto sa bukid sa mga olivo. Unya nagaingon si Jesus ngadto kanila, tanan kamo mapandol gumikan kanako ni ining gabhiuna, kay kini mahisulat, ako mobunal sa magbalantay og ang mga karnero sa panon magkatibulaag sa layo. Apan human ako mabuhi pag-usab, ako muuna kaninyo ngadto sa Galilea. Si Pedro mitubag ug miingon ngadto kaniya, bisan tanang tao mga pandol gumikan kanimo, apan ako dili gayud mapandol. Si Jesus miingon ngadto kaniya, sapagkat tinuod ako mag-ingon nga na kanimo, nga ni ining gabhiuna sa dili pa ang sunoy mutuktugaok, imong ilimod ako sa makatulo. Si Pedro miingon ngadto kaniya, bisan ako mamatay pa uban kanimo, apan dili ko ilimod ikaw. Sa samang paagi usab miingon ang tanang mga tinun-an. Unya nagaabot si Jesus uban kanila ngadto sa usa ka dapit nga gitawag og Getsemani. Og nagaingon ngadto sa mga tinun-an, paglingkod kamo dinhi samtang ako moadto ug moampo sa unahan. Og iyang gidala uban kaniya si Pedro ug ang duha ka lalaking anak ni Zebedeo, og misugod sa pagkamasulubon og sa hilabihan na bug-atan. Unya nagaingon siya ngadto kanila, ang akong kalag sa hilabihan nagmasulubon bisan ngadto sa kamatayon. Pabilin kamo dinhi og pagtukaw uban kanako. Og siya miadto og dyutay sa unahan og mihapa og miampo nga nagaingon, o akong amahan, kun kini mahimo tugutin kini nga kupa nga mosaylo gikan kanako. Hinuon dili sumala sa akong pagbuot, apan sumala sa imong pagbuot. Og siya nagaduol ngadto sa mga tinun-an og nakakaplag kanila nga nakatulog. Og nagaingon ngadto ni Pedro, unsa dili ba kamo makatukaw uban kanako sa usa ka oras? Pagtukaw pag-ampo aron kamo dili mahisulod ngadto sa tentasyon. Ang espiritu tinuod andam mapanangunod luya. Siya mipalayo pag-usab sa ikaduhang higayon og miampo nga nagaingon, o akong amahan, kun kini nga kupa dili mahimo nga mosaylo gikan kanako gawas ako moinom niini,
Ang imong kabubuton mao ang matuman. Og siya miabot og nakakaplag kanila nga nakatulog pag-usab, kaya ang ilang mga mata nagbugat, og siya mibiya kanila og mitulong sa o mi palayo pag-usab og miampo sa ikatulong higayon nga nagaingon sama sa mga pulong. Unya miduol siya ngadto sa iyang mga tinun-an og nagaingon ngadto kanila, padayon sa pagkatulog karon og pamahulay kamo. Tan-awang takna hapit na ang anak sa tao, budhian ngadto sa mga kamot sa mga makasasala. Bangon kita mangadto na, tan-awa siya haduol na kadtong nagabudhi kanako. Amen. Ang Ginoo magapa nalangin sa iya nga balaan nga pulong. Magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, nagapasalamat kami ni ini nga kahigayunan nga imong gihatag kanamo. Diin kami nausab makatuon sa imong nga pulong. Nagahangyo kami sa imong balaang espiritu sa paghatag og kalinaw og bisan pa sa salabutan sa among matag kasing-kasing ug hunahuna. Nga sa among nga pagpaminaw karon sa imong nga pulong, ikaw magatudlo kanamo o ikaw magahatag og klaro nga pagkahibalo unsa gayud ang imong nga gibuhat para kanamo pinaagi sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Nagapasalamat kami sa imong dakong gugma, din imo siyang gipadala o sa iya nga pag-anhi siya mismo nagaantos og nagabudlay og nagahago og ania nagamasulubon bisan pa nagaamaampuon apan nagasunod kanunay sa imo nga kabubuton. O Amahan, panalangin ang matag usa karon nga sa amo nga pagpaminaw sa imo nga pulong dili makawang masayang ang amo nga panahon, ana gayud ang balang espiritu magahatag kanamo og maayo presko nga mga pagtulunan aron kami magadugang sa paghigugma og pagsunod sa imo nga kabubuton. O kining tanan among ginaampo ginasalig diha kanimo pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Ang pulong sa Dios, ug mao kini ang ato nga himuon karon, ang ato nga pagatukion si Jesus didto sa Getsemani, sa hadin sa Getsemani. Usa ka lugar nga ang meaning sa maong lugar nga Getsemani, usa ka hadin kana nga ginganlan og oil press, usa ka dugmukanan sa mga liso sa olibo, ug didto extract, ginakuha ang oil, ang lana sa olivo. O nakahibalo kita nga kining liso sa olivo, kung nakakita mo sa kaliso sa olivo, dili na alang-alang, gahi kaayo na. O tungod sa iyang kagahi, gikinahanglan nga adunay dako kaayo nga bato. Siguro usa ka metro ang iya nga diameter. Og mao kini ipatuyok gabirahon sa usa ka asno o sa kagamay nga kabayo o sa ka baka aron kini motuyok og muligis sa maong liso aron kini malata og ang lana ni ini makuha. Ingana kabugat, ingana kadako, ingana kasakit, ingana kagrabe ang nagiagian usab ni Ginoong Hesukristo sama sa usa ka liso sa olivo nga ginaligis sa mao nga dako nga lingin nga bato aron kini mabungkag, madugmok og ang iya nga lana makuha og kini nga lana mahimong mapahimuslan sa tao. Og sa ato nga pagmamalandong karon, ato kini nga tan-awon unsa nga klase sa pagdugmok ug unsa nga giagian ni Ginoong Hesukristo nga pag-antos aron kita makahibalo usab nga atong mga kasalanan mao hinungdan niini og dili ang iya. Ang atong mga kasaypanan mao ang rason nganong nga giagian niya kini nga mga butanga. Busa magapaminaw una kita nining usa ka alawiton nga magapangutana, and can it be? Usa ka alawiton nga nagapangutana og unsa bagayod ang dako nga gugma sa Ginoo nga siya nagahatag sa iyang kaugalingong anak aron kita mapasaylo sa atong mga kasalanan. And can it be? For me
die for me. Amazing love, how can it be that thou, my God, shouldest die for me? He left his Father's throne above, so free, so infinite His grace, emptied Himself of all but love and bled for Adam's helpless race. Amazing love, how can it be that thou, my God, shouldst die for me? Amazing love, how can it be that thou, my God, shouldst die for me? No condemnation now I dread, I am my Lord's and He is mine. Alive in Him I live in head, and clothed in righteousness divine. Amazing love, how can it be that thou, my God, shouldst die for me? Amazing love, how can it be that thou, my God, shouldst die for me? Ang pulong sa Dios dalaygon ng Ginoo sa atong pagpamalandong ni ining ato nga topiko karon nga bahin sa pag-antos ni Ginoong Hesukristo sa iyang gihimo sa paghalad sa iyang kaugalingon aron kita maluwas didto. Una makit-an nato ang iya nga grabe nga giagian didto sa Mount of o sa Garden of Gethsemane. O by the way, kining Garden of Gethsemane o sa kahardin nga ana usab makita nato sa bukid sa Olivo. Mao bitaw nga naa dinhi daghan nga mga tanom nga olive kay naa kini sa Mount of Olives. Unya naa dihang mga olivo nini nga hardin o kini nga mga tanom dinhi mo inagahatag nini nga bunga mao kining pagaligison niini nga lugar nga gihinganlan og Gethsemane usa ka lugar diin naa diha ang oil press, naa diha ang pagligis, naa diha ang pagkuha sa lana sa maong bunga sa olivo. Now ato nga pagatan-awon una, unsa man ang hinungdan ngano si Ginoong Hesukristo naa sa panahon sa pagkamasulubon. Ato nga nahibaluan na nga mao kini ang adlaw diin or gabi nga dili na nga mao kini ang sunod nga adlaw niini mauna ang paglansang kaniya sa cross. Mao kini ang Huwebes sa gabi. Diin human sila sa ilang katapusang panihapon. Siya nagaagda, siya nagadala sa iyang mga apostoles ngadto sa maong hardin sa Gethsemane. Ug sa pagsaka nila didto gipakita ni Ginoong Hesukristo nga siya anaa na sa kasubo. Gani gidala niya didto sa maong lugar sila ni Pedro ug si Juan ug si Santiago. Ug sa iyang pagdala didto ni mga apostoles kining tulo iyang gisultian sila sa pag-uban kaniya sa pag-ampo. Og dinhi napakita ang iyang pagkamasulubon. Wa siya magmasulubon tungod kay siya anaa mabutang sa usa ka lisod nga sitwasyon, kundi nang iyang pagkamasulubon tungod sa dako kaayo nga pag-antos nga naa naghulat kaniya tungod sa atong mga kasalanan. O mao ka na ang hinungdan nga iya kining pag-atubangon. Mao ka na ang hinungdan nga iya kining pag-aantusan. Wala siya magahimo, wala siya mag-atubang ni ini nga klase sa silot alang lamang sa iya kaugalingong sala. Walay sala ang ato nga Dios. Walay sala ang ato nga Ginoong Hesukristo. Limpyo siya sugod sa sinugdanan hangtod sa katapusan niya sa iyang kalibutanon nga pagpuyo dinhi ni ini nga lugar nga atong gipuy-an ug siya wala gayud bisag gamay nga lama sa sala apan siya
magaantos sama sa usa ka makasasala nga giantos niya ang tanang mga kasalanan sugod sa sala ni Adam ug ni Eva hangtod sa katapusang tao nga mopuyo nining kalibutan. Mao kana ang giantusan ni Ginoong Hesukristo. Busa dili sayo nang iyang giatubang. Mao bitaw nga atong makit-an dinhi nga iyang iyang gipakita dinhi ang iya gayod nga pagkamasulubon. Masulubon siya tungod kay grabe ang iyang atubangon nga pag-antos. Dili lang kini pag-antos para sa sala sa usa ka tawo, duha, tulo o sa iyang mga apostoles, kundi mao kini ang sala sa tanang mga katawhan sa tibuok kalibutan ug bisan pa sugod sa pinakaunang tawo ngadto sa kinatapusan nga tawo niini nga kalibutan. Dili lalim ang iyang pag-aantuson, dili lalim ang iyang pagpasanon, dili lalim ang hampak, ang latos sa Ginoo nga mahan alang diha kaniya para siya mudawat sa tanang silot nga ato untang pagadawaton. O higala, ikaw maong hinungdan, ako mo'y hinungdan, kitang tanan mo'y hinungdan, kita tanan mao'y hinungdan ngano nga gilansang siya sa cross, ngano nga naa siya sa pag-antos, nga naa siya sa kaguol, nga naa siya dinhi sa usa ka panahon, nga naa nagmasulubon tungod sa iyang pag-atubangon. Dios siya, yes, tinuod siya nga Dios, 100% nga Ginoo, 100% nga tao. Apan anaa sa iyang pagkatawhanon usab ang iyang mabati nga sakit, ang tanan nga mga pag-antos, ang tanan nga mga grabe nga mga bation sa kasakit o sa kaulaw o sa tanan nga mga butang nga iya nga pagatubangon kana tanan iya nga giantos alang kanimo ug alang kanako. Ug mao kanang iyang nahilantawan didto sa Garden of Gethsemane. Ang pagligis kaniya, diin siya mapino, diin siya pagakuhaon o iyang pagadukmukon o anang panahon nga siya gani pagapatyon. Anang panahon nga siya magaanto sa tumang nga kasakit, sa tumang nga kaulaw, sa tumang nga paghampak, sa tumang nga paglatos sa tanang mga tao nga iya unta nga pasayloon o ang iya unta nga tagaan sa panahon nga sila makaadto sa lugar dito sa iyang gingharian sa langit. Mao kana ang iyang gihimo alang kanimo o kanako. O mga higala atong makit-an dinhi kung giunsa niya diha nga siya anaa dinhi sa verse 38, ang akong kalag sa hilabihan nagmasulubon bisan ngadto sa kamatayon. Ang akong naa dinhi ang iya nga pagkamasulubon, ana makita niya ang dako kaayo nga grabe nga alantusonon nga iyang pag-aatubangon. Og siya nagaduol sa amahan aron siya ligunon, aron tagaan siya og kusog ana ang iya nga paninguha nga siya usab mapkit-an diha nga masunudnon nga dili siya musupak sa unsay kabubuton sa iyang amahan. Ug ang anak nga naa nagahatag sa iyang kaugalingon, andam mo hatag sa iyang kaugalingon nga lawas aron maoy pagahampakon ug pagalatuson o pagasilutan alang og tungod kanatong mga makasasala nga mga katawhan. Mao kana ang dapat natong pagahinumduman. Mao na ang dapat natong pagatan-awon. Kita bisan mga Kristohanon nga nagaingon nga kita gipasaylo na sa atong mga kasalanan. Wala kita pasaylua o giingnan lamang kita nga makalimtan ang atong mga sala ug walay lain nga gibuhat ang Dios. Wala kita pasaylua nga walay bayad ang atong mga sala. Wala kita pasaylua nga walay silot nga nagaantos o walay tao nga nagaantos sa silot sa atong mga sala. Wala kita pasaylua nga bali itaguan lang sa Dios ang atong mga kasalanan didto sa ilawom sa mga karpet o mga banig aron dili na kini makit-an. Wala kini niya tagay og pagwala ang atong mga kasalanan nga gikalimtan lang. Ana ang pagsilot niini, ang tanang mga kasalanan gisilutan, ang tanang mga kasalanan gihampak o gilatos o anaa gayod ang insakto nga silot sa tanang mga sala sa mga katawhan sa kalibutan. Apan nagapasalamat kita nga dili kita ang nagadawat niini. Apan ang atong Ginoo nga si Ginoong Hesukristo mao ang miantos niini. O ang tanang mga sala sa tanang mga katawhan iya nga gidawat, ang ila nga mga silot iya nga gidawat. Busa mga higala mao kini ang pag-antos nga iyang giagian para kanimo ug kanako. Mao kini ang pag-antos nga iyang gidawat alang kanimo ug alang kanako. O kita nga mga katawhan dili unta magpadayon pa sa daghang mga kasalanan. Dili na unta kita magpadayon kay nakahibalo kita unsa kadako ang iya nga pag-antos nga giagian.
Dili lalim ang giagian sa ato nga Ginoong Hesukristo. Dili lalim ang iya nga pag-antos. Ug basta na malang di ay nga kita tungod kay napasaylo na magahimo paghihapon sa maong makasalanan, nga muhimo ni ini nga murag walay pag huna-huna kung kinsa ang nagabayad ni ini. Ang paghimo ni ini nga walay paghuna-huna kung kinsa ang nag-antos alang ni ini. Mga higala, mga kaigsuunan, ato nga tan-awon ug ato nga huna-hunaon, kini nga mga kasalanan gibayran na diha ni Ginoong Hesukristo. Undangonan natong atong mga bisyo, undangonan natong atong pagpakasala, undangonan natong atong mga dautan nga binuhatan, undangonan nato ang atong pagkadautan, undangonan nato ang paghimo sa pagsupak sa mga sugo sa Dios, ug ato nga himuon ang tanan unta niya nga gusto nga aron kita makit-an diha sa iyang tubangan nga makalipay na kaniya tungod kay kita na bag-o tungod sa gibuhat ng Ginoong Hesukristo. Dili kita maluwas tungod sa atong mga binuhatan, dili kita maluwas tungod sa unsang atong pagsunod sa balaod sa Dios, dili kita maluwas kung bisan unsang pamaagi nga kita magbinuotan o magtinarong, apan sa diha nga kita giluwas niya tungod sa pagsalig kang Ginoong Hesukristo sa iyang gibuhat kanato, dili kita magpadayon sa pagpakasala, dili kita magpadayon sa paghimo og mga krimen, dili kita magpadayon sa paghimo og mga immoral nga mga binuhatan, dili kita magpadayon sa pagpangawat, dili kita magpadayon sa mga butang nga mga lawas nun o mga butang nga naa sa matag kasing-kasing sa mga yawanon nga tao. Dili na kana mo ang atong kinabuhi. Iya na kitang gilimpyuhan, iya na kitang gihugasan, iya na kitang gipasaylo. Busa kita mga higala, dili na kita maghimo pa sa unsa ang mga butang nga makababag sa ato nga kaugalingon sa pagtubang sa Dios. Ato unta nga hunahunaon, ato nga butang sa atong alimpatakan, sa atong nga hunahuna o sa atong nga mga utok nga kita gilimpyuhan sa kadtong mga tawo nga nagatuog nagasalig kang Ginoong Hesukristo. Apan ikaw higala nga wala pa diha kang Kristo, bisan pang unsang imong pagabuhaton pag-usob sa imong kinabuhi, wala ka nay mahimo kun dili ikaw mosalig kaniya. Siya lamang ang nagaantos, siya lamang ang nagmasulubon, siya lamang ang nagakahibaloon sa kadako sa gipas-an niya para kita mapasaylo. Siya lamang ang nakahibaloon sa kadako sa silot nga angay nato nga pagadawaton tungod kay siya mismo ang midawat ni ini. Dili nato sayangon ang iya nga gi-offer kanato nga salvation, dili nato sayangon ang panahon nga gihatag ni Ginoong Hesukristo para mag-anhi sa kalibutan aron kita makaangkon sa kaluwasan. Ato nga pagadawaton kana og sa ato nga pagdawat, dili lang kana nato pagadayamiran o pagatalikdan, magasunod kita kaniya o sa ato nga pagsunod kaniya magahimo kita sa mga butang nga makapalipay, makahimaya, makadaig sa ato nga Dios. O mga higala, ang ato nga kalibutan karon na puno na sa sala. Ang ato nga kalibutan karon na puno na sa kadaghan sa mga hugaw nga mapanghuna-huna. Anaan na karon ang sa palibot ang mga immoralidad nga dili nato na gani makit-an ang maayog, ang kahayag tungod sa kadag-om o sa kaitom sa ato nga palibot tungod sa daghang mga kasalanan. Apan ikaw ako wala na magbali-bali ni ini. Sama sa mga normal na lang ang mga butang kini nga naa atong makit-an na ang mga lalaki nga naa nangita og lain nga mga babae, ang mga babae usab nangita og lain nga mga lalaki, ang kaminyoon wala na bali-baliha, anaw sab ang atong mga batan-on nga naga-engage sa fornication nga samtang wala pa sila magminyo, naghimo na sila sa mga laway, mga bastos nga gibuhat, na usab daghan ang mga bayot ug mga tumboy karon nga moy nagkahimo dugang nga hugaw sa atong kalibutan og sila nagahimo og daghan pang mga butang nga nakahimo sa daghan nga makangitngit og mga pag-antos sa daghang mga katawhan og mao kana ang giatubang sa atong mga katawhan karon og wala na kita makahuna-huna gani nga aduna pay pagkalimpyo, aduna pay pagkabago apan kinsa ang mosalig umuto kang Ginoong Hesukristo anaa gayod ni ana nga pagkalimpyo, pagkahugas og siya pure nga naa mag-atubang sa Dios Amahan sa panahon nga siya mag-atubang na sa paghukom ana ang kapasayloanan sa atong mga sala. O mga higala, dili na nato palabyon ang panahon ato nga tubangon ang ato nga Dios ug kita magahinulsol sa atong mga kasalanan o mudawat kang Ginoong Hesukristo o kita nga makristohanon ato nga iampo nga kita magmasulubon usab
nga magatan-aw sa atong kaugalingon sa nga nagapadayon sa pagpakasala, og dili nato padayonon kining daghan pa nato mga binuhatan og atong tanan nga naa sa hunahuna, kun dili atong bag-uhon ang atong kinabuhi pinaagi sa kusog o gahom ni Ginoong Jesucristo aron kita makahatag kaniyang paghimaya sa atong kinabuhi. Padayon kita sa atong pagtan-aw nga ining usa o pagkanta nining usa ka alawiton, When I Survey the Wondrous Cross. When I survey the wondrous cross. When I survey the wondrous cross on which the Prince of Glory died, my riches gain I count but loss, and pour content on all my pride. Forbid it, Lord, that I should boast, save in the death of Christ my God. All the vain things that charm me most, I sacrifice them to His blood. See from His head, His hands, His feet, sorrow and love flow mingled down. Did e'er such love and sorrow meet, or thorns compose so rich a crown? Were the whole realm of nature mine, that were a tribute far too small. Love so amazing, so divine, demands my soul, my life, my all. Ang pulong sa Dios. Magapadayon kita sa ato nga tulumanon og pagabasahon nako kini nga naa sa Lucas 22. Og sama ra kini sa gisulat ni Mateo kaganina, atong gibasa kaganina. Apan atong tan-awon ang emphasis dinhi sa paghatag ni Lucas, sa pag-describe niya sa pagkamaampon sa ato nga Dios og sa dihang misunod siya sa kabubuton sa amahan, wala niya ipalabi ang iyang pagkakita sa dako kaayo nga pag-antos nga iyang pag-atubangon. Anaa ang iyang pagsunod sa kabubuton sa iyang amahan, diin andam siya musunod niini bisan pa kung kini maghatag kaniya og dako kayo nga lantuson, dako kayo nga mga kalisdanan, dako kaayong mga kasakitan, grabe kaayo nga mga dautan nga mga butang nga hatag kaniya, ipahampak kaniya, matagamtaman ni Ginoong Jesucristo, pan siya willing anaa ang iya nga pag-submit diha sa kabubuton samahan alang sa atong kaluwasan, alang kanimo, alang kanako, alang sa tanang mga katauhan. Wala kini niya buhata para sa iyang kaugalingon, iya kining gihatag para kanato, iya kining gihimo para kanato. Ug anaa dinhi sa 39 ngadto sa 46 sa Lucas 22, Lucas 22:39 ngadto sa 46, ang pulong sa Dios nagaingon, og siya migawas og miadto sama sa iyang nabatasan ngadto sa bukid sa mga olivo, ug ang iyang mga tinun-an usab misunod kaniya, og sa diha nga siya didto na sa dapit, siya miingon ngadto kanila, pag-ampo nga kamo dili makasulod ngadto sa tentasyon. Og siya nahilayo gikan kanila og dul-an sa usa ka paglabay sa bato ang gilayon og miluhod og miampo.
nga nagaingon, Amahan, kon ikaw magabuot, kuha kini nga kupa gikan kanako. Hinuon dili akong pagbuot apan ang imo ang matuman. Ug dihay mipakita nga usa ka anghel ngadto kaniya gikan sa langit nga naglig-on kaniya ug ingon nga diha sa ilabihan nga kasakit siya nagampo sa mas mainiton o ang iyang singot ingon kini sa dagkong mga tulo sa dugo nga nangatagak sa yuta og sa diha nga siya mitindog gikan sa pagampo og nahiabot sa iyang mga tinun-an siya nakakita kanila nga nangatulog tungod sa kaguol og miingon ngadto kanila nganong nangatulog kamo bangon og pagampo basin kamo may sulon ngadto sa tentasyon. Amen. Mao kini ang ato nga makit-an dinhi sa gi-describe ni Lucas. Ug ato nga makit-an dinhi ang iyang dako kay nga pag-antos gani gisulti dinhi gipakita dinhi ni Lucas usa ka doktor, siya mismo usa ka doktor mananambal og gipakita niya dinhi ang grabe kaayo nga gibati nga pag-antos kasakitan diha ni Ginoong Hesukristo diin ang iyang singot sama sa dugo nga mitulo gikan sa iyang lawas migawas kini nangatagak kini ngadto sa yuta. Kini nagpakita sa usa ka sitwasyon sa usa ka tawo nga grabe kaayo ang mga gibati niya sa iyang lawas, ang grabe nga pag-antos, grabe nga kagulanan, grabe nga kasub-anan. O kini nahitabo bisan pa sa mga medical situation karon nga panahon, anaa ka na. Kung usa ka tawo grabe kayo ang pagka-stress niya na ang pagkabungkag sa iyang red blood cells ug mao kini hinungdan nga ang kolor sa mao nga dugo na musagol sa iya sa iya nga singot ug mao kini migawas nga nagapakita sa iya nga grabe nga kagulanan kasakitan nga gidawat niya alang sa atong mga para kita makaangkon sa mao nga kaluwasan. Ug ang pag-antos ni Ginoong Hesukristo wala lang dito sa cross sa Kalbaryo. Dinhi palang daan mitulo na ang iya nga dugo pinaagi sa iya nga singot diin siya anaa sa tumang kalisdanan, tumang nga pag-antos kay nakita niya ang grabe ug ang kasakitan nga iyang pag-atubangon. Ug ang iya nga pag-ampo wala siya magahangyo nga siya ilikay niini ug dili na siya moatubang niini aduna unta siya gahom mo balibad niini tungod kay siya anak sa Dios, anak sa usa ka may gugmaon o mapinanggaon og labaw nga makagagahom nga amahan. Apan aniyang anak nga andam mosunod sa kabubuton sa iyang amahan. Aniyang anak nga gusto mosunod sa unsay plano sa iyang amahan. Aniyang anak nga gusto mo buhat sa kabubuton sa iyang amahan. Og dili siya motalikod niini. Busa siya nagaampo dinhi ingon siya, Amahan kun ikaw magabuot, kuha kini nga kupa gikan kanako. Hinuon dili akong pagbuot. Dili akong pagbuot apan ang imo ang matuman. Ang imo ang matuman, ang imo nga kabubuton, ang imo nga plano, ang imo nga gugma nini ang mga katawhan, ang gugma nimo sa mga tawo nga nang imong pagaluwason, ang gugma nimo sa mga katawhan nga imo na nakit-an nga imong pagadalhon dito sa imong gingharian, kini og tungod alang kanila ako mo duol diha sa imong atubangan, andam nga mo antos, andam nga mo pahatag sa akong kaugalingon sa grabe nga kagulanan ug kasakitan ako kining atubangon para lang ni ining mga katawhan nga nagkinahanglan sa kapasayloanan sa ilang mga sala. Ug busa kita nga mga katawhan sama unta nining mga apostoles nga gisugo ni Ginoong Hesukristo sa pag-ampo mag-inampuay kita, sugod kita sa atong kinabuhi sa usa ka maampuon nga kinabuhi, usa ka kinabuhi nga nagaduol permanente sa atong amahan o sa atong Ginoo aron dili kita magpakasala, aron dili kita makuha sa tentasyon, aron dili kita mosulod niini nga tentasyon. Kaya na ang tentasyon sa atong palibot, ana ang grabe nga matentasyon sa atong palibot, bisan sa imo nga cellphone, bisan sa imo nga palibot makit-an nimo
anang daghan kaayong mga pagtintal gikan sa kalibutan aron kita makuha sa kaaway, makuha sa yawa o kita maadto didto sa kalayo sa impyerno. Apan kinsa ang magaila kang Ginoong Jesucristo modawat kaniya naa ng kapasayloanan sa mga sala. Busa dili na kita magsunod pa sa mga dalan sa mga makasasala, dili na kita magsunod pa ni anang mga tinguha sa mga tao sa pagsunod lang sa ilang mga unudnon nga gusto o sa ilang mga kalibutanon nga tinguha. Magapabilin kita diha ni Kristo. O gipakita din ni Ginoong Jesucristo nga naa iyang nga gihatag ang iyang kaugalingon bisan patuod nga naa dako nga pag-antos ang iyang giatuban ug nakahibalo siya. Dili alang-alang kini. Kaya ang hampak dili lang hampak nga gikan sa sala sa usa ka tawo kundi dili sa tanang mga kasalanan sa kalibutan. O iya kining pag-atubangon. Og siya magatubang niini nga nag-inusara. Walay kauban, walay bahinan, walay mutabang kaniya, wala gani bisan ang amahan, dili mutabang kaniya kay aron iya nga pagantuson tanan kay kung tabangan siya dili mabayaran ang atong mga kasalanan. Tao lamang ang magbayad niini. Tao lamang nga mo represent kanato og siya Dios nga nahimong tao, busa siya lamang ang modala ngadto sa ginghari siya sa atubangan sa Dios aron kita madala sa gingharian, siya lamang mag-antos sa tanan. Walay lain, wala siya katabang, wala siya kadayong, wala siya bisan isa nga mohatag o kontribusyon para sa atong mga kasalanan. Anang ang iyang pag-antos, anang iyang paghalad sa iyang kaugalingon, anang iyang kamatayon, ug mao ka na ang gibuhat ni Ginoong Jesucristo para kanimo o para kanako. O mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, ato na nga pagasundo ng iyang kabubuton sama sa pagsunod sa amahan sa kabubuton sa iyang pagsunod sa anak sa kabubuton sa iyang amahan, og ana ang pagsunod sa mga kabubuton sa plano sa Dios diha sa atong mga kinabuhi nga kita magapadayon sa pagtuon sa iyang pulong og ato kining pagatumanon. Dili na nato himuon pa ang daghang mga kasalanan kasaypanan nga mosupak sa iyang kabubuton. Dili na nato ipaldaghan pa ang mga nahimo nato nga mga kalawayan, mga tanan nga mga bastos nga mga binuhatan, ana untang atong pagsunod sa iyang gusto aron kita mahimong mga tao nga makahimaya makadayeg kaniya. O mga katawhan diha sa Dios, mga katawhan nga giluwas o gilimpyuhan, dili kita mo balik og tuna dito sa lapok nga diin kita gikuha sa atong amahan, diin kita gihugasan pinaagi sa balang dugo sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. Gikan na kita ni anang mga lapuka, mituna na kita sa pipila ka mga katuigan, gikuha kita gihugasan, gilimpyuhan, gitagaan og pagkabago nganong mobalik pa kita ni anang tunaan, nganong mobalik pa kita ni nang pita, nganong mobalik pa kita ni anang mga kahugaw, nganong mobalik pa kita ni ng mga bisyo, nganong mobalik pa kita sa mga unudnon nga mga gusto sa atong kinabuhi. Wala ba ikaw makakita sa imong pagkalimpyo karon pinaagi ni Ginoong Jesucristo? Wala ba nimo makit iyang pag-antos tungod lamang og alang sa imong kapasayloanan sa imong mga sala? Wala ba nimo mahibaloi nga grabe ang iyang giatubang nga pag-antos tungod og alang kanimo nga ikaw mapasaylo sa mga kasalanan, nganong mobalik ka pa sa pagtuna sa mga mahugaw nga pita aron ikaw muhimo na usab ang daghan nga mga kasalanan nga imong ginabuhat kaniadto? Nalimpyuhan ka ba? Nabag-o ka ba? Anaa ba ang imong pagkalimpyo diha nga nahugasan ikaw pinagi sa balang dugo sa amahan o sa anak? O baka ikaw mao ay naghimo lamang sa imong gusto o wala gid ikaw tinuod makaangkon sa kaluwasan? O higala, ang balang dugo sa bugtong anak sa amahan nga si Ginoong Jesucristo mao lamang ang bugtong pamaagi aron kita mapasaylo. Busa dili na nato padayonon ang atong pangaginabuhat nga makahatag og dugang nga pagkadaot sa iyang ngalan. Ana na kita nga nagaingon nga kita na bag-o, busa ang ato sa mga kinabuhi ana na sa bag-ong dalan. Bag-o nga pamaagi, bag-o nga kinaiya, bag-o nga pagtinguha, bag-o nga mga plano, bag-o nga pagsunod diha sa ato nga Ginoo. O higala, ikaw nga nahugasan diha kang Ginoong Jesucristo, ana ng kabag-uhan nimo. Ug magpasalamat ug magadayeg kita kaniya. Atong paminahon kining katapusan nga alawiton nga atong hinumduman ug pagtan-awon ug ato nga paminahon at the cross.
at the cross. Alas, and did my Savior bleed, and did my Sovereign die? Would he devote the sacred head for such a worm as I? At the cross where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away, rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. Was it for crimes that I have done, he groaned upon the tree? Amazing pity, grace unknown, and love beyond degree. At the cross where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away, rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. Well might the sun in darkness hide, and shut his glories in, when Christ the mighty Maker died for men the creature's sin. At the cross where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away, rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. But drops of grief can ne'er repay the debt of love I owe. Dear Lord, I give myself away, 'tis all that I can do. At the cross where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away, rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. Ang pulong sa Dios. Magapadayon kita sa pagbasa ni ining bahin nga gisulat ni Marcos. Og mao kini gihapon apan na ang dako nga emphasis dinhi sa iya gayud nga kabubuton, sa iya nga pagsunod, sa iya nga pagsubmit, sa iyang obedience, sa iyang pagsunod sa kabubuton samahan. Ang pulong sa Dios nagaingon dinhi sa Marcos 14. Marcos 14:26 mingon og diha nga sila nakaawit og usa ka himno, sila migawas ngadto sa bukid sa mga olibo. Mulukso kita ngadto sa 32. Og sila miabot sa usa ka dapit nga ginganlan og Getsemani, og siya nagaingon ngadto sa iyang mga tinun-an, paglingkod kamo dinhi samtang ako magampo. Og siya nagadala uban kaniya si Pedro, og ni Jacobo, og ni Juan, og misugod sa ilabihan nga katingala, og sa pagkamasulubon pag-ayo. Og nagaingon ngadto kanila, ang akong kalag hilabihan kapag pagkamagul-anon ngadto sa kamatayon, pabilin kamo dinhi og pagtukaw. Og siya miadto sa unahan og gamay og mihapa sa yuta og nagampo nga kun kini mahimo ang takna mulabay unta gikan kaniya. Og siya miingon, Aba, Amahan, ang tanang mga butang mahimo nimo, kuhaa kining kupa gikan kanako, hinuon dili unsang akong kabubuton apan unsang imong pagbuot. Og siya nagabalik og nagakaplag kanila nga nangatulog og nagaingon ngadto ni Pedro, Simon, natulog ka, dili ka ba makatukaw sa usa ka oras? O pagtukaw kamo pagampo basin kamo may sulod ngadto sa tentasyon, ang espiritu sa pagkatinuod andam apan ang unod luya. Og siya mipalayo pag-usab og nagampo og misulti sa maorang nga mga pulong. Og sa diha nga siya mibalik, siya nakakaplag kanila nga nangatulog pag-usab, kay ang ilang mga mata mabugat ni sila nasayod unsang itubag kaniya. Og siya nagabalik sa katulong ngay gayon, og nagaingon ngadto kanila, padayon sa pagkatulog karon og pahulay kamo,
kini paigo na, ang takna miabot na, tan-awa ang anak sa tao, gibudhian ngadto sa mga kamot sa mga makasasala. Bangon mangadto kita, tan-awa siya nga nagabudhi kanako, haduol na. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong. Og dinhi nato makit-an ang emphasis din ni Marcos. Gani kini anaa dinhi sa iyang gisulat. Og sa verse 36 miingon dinhi, Abba Amahan, ang tanang mga butang mahimo nimo. Og dinhi gipakita ni Ginoong Hesukristo ang iyang amahan nga naduol sa iyang kasing-kasing og siyang anak haduol sa kasing-kasing samaan. Gani iyang gitawag kini og Abba. Usa ka pagtawag sa usa ka amahan sama sa pagtawag tatay sa ato dinhi nga pinulungan. Usa ka pagtawag sa usa ka mahigugmaon nga amahan. O kini nga mahigugmaon nga amahan dili lang usa ka amahan nga nagkakita sa pag-antos sa iyang anak, kundi aduna usab siya katakos mo padala o mo pahawa o mo kuha kaniya gikan ni ini nga mga kalisdanan. Mingon dinhi ang pulong, ang tanang mga butang mahimo nimo. Siya makagagahom, siya adunay gahom modala sa iyang anak gikan ini mga kalisdanan. Apan wala ka na buhata sa amahan o wala usab kuhaa sa amahan kini nga panahon sa iyang anak nga magantos tungod kay ang iya usab nga anak dili buot mo himo niini. Kung nakita niya ang kalisdanan, siya gihapon ana ang pagkamasinugtanon, ana gihapon ang iyang pagkamasulundon, ana gihapon ang iyang pagsubmit sa iyang kaugalingon, aron iyang pagabuhaton ang tanang kabubuton, ang tanang plano, ang tanang gihimo sa amahan aron siya mahimo nga mangluluwas niya adtong tanan nga mga katawhan nga muila kaniya isip ilang personal nga mangluluwas o Ginoo. O mga katawhan diha ni Kristo, grabe ang iya nga pagkamasulubon, ang iya nga pag-antos tungod sa atong mga kasalanan. O siya nagapadayon sa pag-ampo diin iya gihangyo gani nga kon mahimo ang iya nga kopa sa pag-antos magpagakuhaon gikan kaniya, apan dili siya musugot o musunod sa iyang kaugalingon lamang nga gusto, kundi ang kabubuton samahan ang iyang pagatumanon. Og siya mihatag dinhi sa iyang kinatibuk-an nga pagsunod sa unsay plano sa amahan. Iyang gihatag dinhi ang kinatibuk-an sa iyang submission sa amahan tungod kay iyang gusto buhaton unsa ang kabubuton sa amahan aron kitang tanan nga mga katawhan nga magaila kaniya anay kaluwasan. O kung imong mahibaluan unsa kadako sa gihimo ni Ginoong Hesukristo sa atong mga kinabuhi. Unsa kadako sa iyang gihatag kanato, unsa ka grabe sa pag-antos nga iyang giagian. Unta atong paghinumduman nga likayanan natong atong dugang pa nga pagpakasala. Naghinulsol na kita, nagbasol na kita, dili na kita unta mulingi balik sa unsay atong mga giagian, dili na unta nato balikan ang kanhiay nato nga mga kinaiya o mga ginabuhat batok sa atong nga Dios. Unta kita magapadayon sa paghangyo kaniya, magahinulsol o magahangyo nga kita pasayloon kanunay sa atong mga kasalanan o mahilikay gikan sa mga tentasyon o mahilikay gikan sa pagpakasala o mahilikay sa paghimo sa mga dautan aron kita mahimong angayan nga motestigo, mahimo nga mga witnesses diha kang Ginoong Hesukristo. O mga higala, ikaw ang hinungdan, ako ang hinungdan ngano sa Ginoong Hesukristo didto sa Garden of Gethsemane. Anang iya nga dako nga pagkamasulubon, ang iya nga pag-antos gani agas ang sama sa dugo nga singot gikan kaniya o nagapakita sa grabe nga pag-antos nga iyang giagian, ang kasakitan nga iyang giagian o kana iyang giatubang, wala siya motalikod niini, wala siya mobiya, wala siya modagan gikan niini. Iya kining gisunod, iya kining gibuhat, iya kining gihimo alang og tungod sa iyang gugma diha kanimo ug kanako og sa pagsunod sa kabubuton sa iyang amahan. Mao ka na ang iyang katuyuan, kaya ang gusto niya nga kita nga makatawhan nga naa diha kaniya nga iya nga giantusan o ginabayaran ang atong mga kasalanan, iya nga pagahimuon nga limpyo walay buling at sa iya nga tubangan nga kita magauban kaniya ngadto sa iyang gingharian sa langit og tungod lamang kana sa unsa iyang gibuhat kanato. O tungod lamang kana sa iyang paglimpyo kanato, tungod lamang kana sa iyang paghugas kanato sa iyang balang dugo.
ato kana nga pagadawaton ug atong pagapuy-an, dili na nato pabalikan ang mga kasalanan, ang kangit-ngit nga atong giagian. Ug nini nga kalibutan nga mangit-ngit, hinaot nga kita nga mga niluwas sa Ginoo mahimong kahayag, mahimong maoy modala sa uban ngadto sa pagalimpyo diha sa pag-ila kang Ginoong Hesukristo, ug dili na kita mga balik pa ni adtong makanhiay nga mabinuhatan nga makaingon sa daghan pa nga dugang nga mga kasalanan ni ini nga kalibutan. O hadol na mubalik ang ato nga Ginoong Hesukristo, dili na nato usundon ang makalibutanon nga mga kadautan o mga binuhatan. Ato na nga pagahimuon unsang iyang gusto sa atong kinabuhi. Ug diha lang kana nato mahibaluan unsang iyang plano sa atong kinabuhi ug iyang gusto pinaagi sa iyang pulong. Sa ato nga pagasundon kanunay kining atong tulumanon aron na atong mahibaw-an kung unsa ang kabubuton ng plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ang pulong sa Dios. Magaampo kita. Amahan namo nga langit no, nagapasalamat kami tungod sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Tungod kay siya ang imong gipadala aron kami mahugasan, mapasaylo sa among mga kasalanan. O amahan, nangahangyo kami nga imo kami nga ilikay sa daghan nga matentasyon ni nga kalibutan. Bisan asa kami moadto, bisan asa kami molingi, bisan unsang amo nga puy-an, anaa gayud ang daghan nga mga kalibutanon, anaa ang daghan nga mga kangit-ngit, mga yawanon nga mga tentasyon, o kami mahilikay lamang kung ikaw magadala ka namo, magahatag ka namo, magalig-on ka namo, o gana ang among pagkamaampuon at sa imong atubangan, aron kami imong pagatabangan nga mahilikay ni ining daghan nga mga tentasyon sa kalibutan. O Amahan, nagapasalamat kami sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga tungod sa iyang gibuhat dito sa cross sa Kalbaryo, bisan pa sa daghan nga iyang gipag-antos kami na pasaylo sa among mga kasalanan. O sa imong pagpasaylo kanamo Ginoo, nagampo kami nga dili na kami mubalik pa sa kanhiay namong mga gawi, kanhiay namong mga binuhatan, kanhiay ng mga dautan nga mga kinabuhi, o magapuyo kami nga sama sa mga hinugasan ni limpyuhan nga mga kanakan nimo, o mahimo mga suga ni niya kalibutan nga naa sa kangit-ngit, kahugaw, kadautan. O Amahan, tabangi kami, limpyuhi kami, bag-uha kami, taghay kami sa kahayag kalinaw sa among kinabuhi aron mahimo kami nga ngayan nga mo sulti ngadto sa uban nga aduna gayoy kaluwasan diha lamang kang Ginoong Hesukristo. Kining tanan mong ginaampo, ginahangyo, ginapasalamatan o ginadahig diha kanimo pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Daghang salamat. Mingon si Hesukristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya diha lamang kang Hesukristo nga atong manluluwas o Ginoo. Amen. Kapitunan, ang pulong sa